Arestado ang usa ka lalaki sa General Santos City human matud pa nag-amok sa ilang compound. Nag-atuwang kini karon og patong-patong nga kaso tungod sa pagpanghulga, pagpangguba og tricycad ug pagdala og illegal nga armas. Ani ang report ni Abby Caballero. Balhog sa prisuhan ang 36 anyos nga si Delphine Prehil Jr. human kini gi-report sa iya mismong igsuon ngadto sa kapulisan dihang nag-amok kini niadtong Pebrero 9 sa gabii. Matud pa nang hulam ang sospek og tricycad sa iyang igsuon apan wala siya gipahulam. Iya matud pang gilampusan ang salamin sa tricycad dayon mikuha og pusil. Gi-threaten pud sila nga pamatyon daw sila tanan. Ay tungod wala siya gipahulam og motorsikad og fortunately naagaw po nila katong improvise nga handgun. Apan gipanghimakak sa sospek ang maong alegasyon. Wala ko nang hulga, ano magkinsa man akong hulgaon good, pamilya lang man ako na. Buwak na ko iyang sikad, ang salamin siyang sikad, pero kabalo man bugo maayo man. Wala na mihatag og pahayag atubangan sa kamera ang igsuon sa sospek. Apan desidido matud pa siyang mupasaka og kasong malicious mischief, human giguba sa sospek ang parte sa tricycad, grave threat ug kasong paglapas sa RA 10591 kun illegal possession of firearms. Gi-turn over na sa pamilya ngadto sa kapulisan ang improvised handgun nga gikuptan sa sospek. Dili daw ni ang first time na nahitabo. And kapila na daw murag silbi nga gusto po niya tagaan og leksyon ng iyang igsuon. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.